The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, fellow believers, o kaninyong mga followers ng atong ministry. Padayon kita sa atong gibiyaan nga pagtuon bahin sa sala o taon-taon pagyutan niini magadupot busa. Muadto dayon kita sa atong naandan nga tulumanon, ikaw nga magtutuo kinahanglan nga mogamit kita sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9, ang rebound technique. Ug alang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, maong paggamit niya ng imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Busa karon padayon ta sa atong gibiyaan nga hilisgutan. Now, sa atong pag-isgot sa sunod nga gilistang sala, okay, kay niyaman ta din sa mga lista sa mga saga nitong ginabuhat ng mga sala. O niyata sa teksto sa Colosas 3, versikulo 5 ngantos 9. Unsay sunod nga sala nga nakalista diha? Slander may sunod. Now sa Grigong pulong is blasphemia. Kini nakaulugan to speak against someone in such a way as to harm or endure his or her reputation. Pagdaot ba? Now, mauna ang pulong blasphemy hinggawas ana kay kuna kay gisulti bato sa Dios nga dili mao o dili sakto, dili sibo na makaibaw tag blasphemy kana. Okay, ang sunod mao gitawag og abusive speech, abusadong inistoryahan. Pero sa Binisaya nga Biblia gisulti diha og mahilas nga sinultihan. Na ambot kung unsaon ninyo pag-translate ana kay diha it says abusive speech. Now sa Grigong pulong is eskrolohiya. Ug kini nakahulugan nag obscene foul language, shameful or ugly speech involving culturally disapproved things. Now unsa man ning butwa sa butaan ni? Abusive speech o kining mahilas. Unsa may mahilas nga sinultihan? Well, pamalikas. That's what it means. See? Abusive speech, pamalikas. Nang sunod, pamakak. Siudomai, mo ka na sa Grigo. Kini nakahulugan og not only the communication of a falsehood, ang pagmanufacture og bakak, but also the intent to deceive na dunay tuyo sa pagpangilad. Ang pagpangilad bakak man na, di ba? For example, moingon ka nga mulukat kag lisensya, niya ang lisensya malukat lang nimo, kinahanglan kag 16 na ang imong edad, pero imong edad 15 pa. So magama kag murag kana bang mga ingon ana, that is lying, pamakak. So mao ni nga lista, mga lista ni sa mga sala na okay, adto ta sa daang tugon, adto ta sa Old Testament. Unsa man po'y gisulti sa Proverbio Kapitulo 6, versikulo 12 ngadto sa 15. Usa ka tawo nga way hinungdan, mao na worthless, right? Usa ka tawo sa kasalanan, mao siya nga nagalakat nga may usa ka masukihong baba nga nagapangidhat sa iyang mga mata.
Na, pagbantay mo ng mga hidhatog mata, bantay mo na nila, na namulong uban sa iyang mga tiil. Uy, saan naman who signals with his feet, matod pa sa in English, nga nagabuhat og mga ilhanan uban sa iyang mga tudlo. Naubantay gid mo sa mga tawo ingon ani. Na atong tan-aw you see, ang Hebrewanon tuod may pagkabalak nun, poetic. And this is in the Old Testament, okay? Mao nang ug mubasa mo ani lisod. Mao bitaw nang ang Old Testament lahi kaysa New Testament, basta magtuon tas Old Testament kinahanglan nahibaw kas Hebrew unsa ning kalaki sa Hebrew. Kay ug moingon kag pareha ra na unya sabto nimo, mao bitaw nga nay uban nga mga tawo nga magdadag Bible unya nig-abri nila sa Bible, maingon sila kining binisaya ra pero tilayo ang karas tinuod. Ug moingon po kining King James ra, di ko anang King James kinirang, di magsilbi gid na. Kinahanglan nga atong masabtan kung unsa ang nganong naingon ana man kanang pagkasulti ha. Moingon lang kang murag di man ko kasabot ana. Siya nga mangidhat og mata atong bantayan. Ngano man di ay ning mangidhat og mata, sala man na. Sala ba? Uy, sala di ay ning mangidhat. Uroy og na ako'y sakit nga murag moingon ana. Mo na atong klaruhon, mo bitaw na. Kay pwede ba yung magamit ni? Kay tingalig na ay moingon og tanawa na anas Biblia. Ayaw gid mo pangidhat kay kuyaw na. Ayaw gid mo signal sa inyong tiil. Kana bang moingog tuara? Moingog tingali kag naunsa naman taon ta ani. No, it's not. Mo bitaw ng importante nga atong makita kung unsa kining gisgutan dinhi. Og nagasulti dinhi nga nagabuhat og mga ilhanan uban sa iyang mga tudlo sa kang kinsang kasing-kasing ana ang pagkamasukihon nga nagalalang og dautan sa kanunay nga nagapugas sa pakiglalis. Bersikulo 15. Busa ang iyang kalisdanan mudangat sa usa ka hinanali, siya mabungkag og nga niya na walay arang ikatabang. Now, unsa may buti pa sabot ni ini? In general, kining tanan na magyud ni sa Old Testament, Proverbios 6, versikulo 12-15. This means that in general usa, di usa nato kuhaon ang verse by verse. This means that troublemaking, ang pagbuhat og dautan, ang pagbuhat og kasamok, it's often generated through the mouth in gossip. Tinuod man po di ba? Magsugod gani ka og gamag mga istorya. Ang tuyo gyud nimo niya na maong paghimo gubot. Mao man gyud na. Generated through the mouth in gossip, maligning and judging. The mouth is the external. So gahisgot ta dinhi og usa ka troublemaker. Kining tawhana nga gi-describe sa Proverbs 6. He is arrogant, jealous, implacable with revenge motivation, which is evil. He is a gossip and guilty of inordinate ambition and inordinate competition. The troublemaker is a disaster in the local church and in any organization. Troublemakers are always uptight. Naon sabot pa sabot og uptight. Ang uptight nga tao dali rang masuko. Ug bisag kuhiton ra nimo, pikon. Mao na, pikon, uptight. Ang mga troublemakers are always pikon. Kaya nga naman,
Tungod kay in their mind, these people are always better than everyone else. Ang ilang panguna-una, mao nga sila mas maayo. Sila ay pinakamaayo, ang uban dili. Mao kini ang grupo sa bersikulo. Now, atong tanaw ng primero, a worthless person, a wicked man is the one who walks with a perverse mouth. Mao na itong atong gisgutan kaganiha. Unsay binisaya og perverse mouth? Perverse mouth means masukihong ba. Kini na kahulugan, mao ni atong giingon kaganiha. This means that troublemaking is often generated through the mouth in gossip, maligning, and judging. Basta naagani musugod og chismis, musugod og istorya og mga dautan. Ang tuyo ra gyud ana mao ang dautan. Ang tuyo gyud ana gubot. Ang tuyo gyud ana mao ang paglawgaw kung saan to panginistoryahan mao man gyud na. Apan makahimo bagod ang usa ka magtotoo ana? Can a Christian do this? The mouth is the external manifestation of one's character and disposition. A twisted, meaning a false mouth, emphasizes the sins of the tongue. Kining perverse, atong tanaw na, kining perverse mouth, nga gisgutan din niya sa original nga Hebrew, is twisted ang original niyang translation. Unsa man po binisayang twisted, di ba tuis? Now, kanang perverse mouth, ang kinaduulan nga mugawas nga description ana niya nga igamit sa original nga Hebrew nga twisted, kana ba atong tanawon nga gansilyo? Nakakita ka ba gansilyo? Kanang gansilyo, ang pagsuod ana sa kanang imong tanod, twisting mana, aron dili na mabadbad. Okay? Kay mura magkawit-kawit na kini siya. Ang gansilyo ba? Aron ang resulta di na mabadbad. Mao na gigamit sa Hebrew. Kanang gigamit sa Hebrew nga perverse mouth, ang gigamit nining masukyong ba ang original gyud ana, twisted na siya. Kaya nga naman, kaya ang buti pasabot gyud ana, kaya kung sige man galing ka og ingon ana, mo resulta na nga kadugayan di na mabadbad ang resulta sa imong gihimo. Nagkasabot ka ba? Mas grabe sa original nga Hebrew. Kining buti pasabot ning ingon ini nga bersikulo ang iyahang pulong. Mao nang sabi ni Saya, gisultilag masukihong ba. Pero it does not give any justification to the original Hebrew. Mao na, sa atong explanation, atong gipagawas kini, a twisted false mouth emphasizes the sins of the tongue. Meaning ana, kanang masukihong ba ang buti sabot ana, sala sa dila, sins of the tongue, nga atong gisgutan. Then, munto ta sa sunod nga bersikulo 13, ni ana. Mao na ni pangidhat sa mata. Now, unsa magud ning pangidhat sa mata? Kay diha mangyoy sa original nga Hebrew, dili na gani usahay, murag di na mada og laktod i-translate sa in English o sa Binisaya, kinahanglan i-describe na. Kaysa kining mga panahon, sa panahon ba sa pagsuwat ani, oh by the way, I think kitang tanan na ibaw nga, kung mo biyahe ta, kadang mo panaw batas laing nasod, laing nga country ba, labi na kung kining maong country dili kayo ilado nato, importante kayong may tag unsa ang ilang kultura. Right? Like for example, kamong umaadto ay sa Saudi. Kinahanglang mapamilyar mo sa kultura sa mga Arabo dito.
unsay sakto o unsay dili. Bisan gani kamong buot mo biyahe ngadto sa Singapore, for example. Now, lahi baya po sila mga kultura dito. Umonto ba mo sa Middle East? Lahi po ng ilang kultura dito. O sa, especially we are talking about the Middle East, ang Middle Eastern culture din ato makita nga, kining versikulo 13, nagahisgot gyud ni sa culture sa Middle East. Okay? Now, padayon tas paghisgot ni versikulo 13, naghisgot man tabahis troublemaker, di ba? A troublemaker has body language. Winking means you wink as you run down someone. Mao na to'y atong gisgutan. To signal with the feet means to scrape the feet. It is rude to point with the finger. All this is the body language of mockery, ridicule, and derision. A troublemaker gets his kicks by putting other people down. In other words, pasabutan nga ang mangita gubot, mao gyud ang tao nga manlupig. Kung mahimo iyang lupigon ang tanan. He himself is a slug, but he can put down other people. Dili nimo siya masaway. Apan kusog siya masaway sa uban. So, who signals with his feet and points with his fingers. Okay, adto ta diretso sunod bersikulo 14. Unsa man pod ng sunod bersikulo? Who with perversity in his heart continually devises evil, who spreads strife. Sa kanginsang kasing-kasing, ana ang pagkamasukihon nga nagalalang og dautan sa kanunay nga nagapugas sa pagpakiglalis. Ang pasabot nato dinhi nga perversity sa Binisaya pagkamasukihon. Noon sa man pagkamasukihon pod. Di mo sunod, right? So di mo sunod. Di mo sunod kung siya sakto, di mo sunod sa unsay angayan. That is why perversity here is actually what we call deviation from doctrine. Naibaw gud siya unsay sakto, naibaw siya unsay klaro, di lang yun siya musunod. The troublemaker does not go by what the Bible says is right and wrong. Now, some believers spread the word, some believers spread strife. So, with perversity in his heart, continually devises evil, who spreads strife. Now, sa ugma, sa sunod na itong panaguban, adto ta sa sunod nga versikulo 15. Amahan namong langit nun, salamat ni ining grasya nga mong ipahimuslan ni adlaw pagtuon sa imong pulong. Dada kami pagbalik ugma dinhi sa among pagpadayon sa pagtuon ning imong kamatuoran. Salamat ni imong Bible study through the YouTube channel sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.